So mo na tanaw lang mo ha. So mo ang akong gigamit nga icon, nga drawing. Nya dayon lipay kay ko kay kanang reawakening seminar o kanang training deepening naagyod sa objectives. Ang mga charismatics dito sa Roma, atubangan ni Cardinal Farrell, nagsaad ba nga o maghatag ko ba nga seminar, masultian ninyo, di lang itong membro sa charismatic, kundi tanan yung magtotoo. So, munang butang ako. So, ang bunyag diha sa Espiritu Santo mo niya kung topic. So, atong balikan tong icon, anong kana nga icon ang gigamit? Ibutang diha ang gadrawing ani si Fridolin Lieber. Iyang gitaytulan atong namatay siya 1912. Taytulan niya The Holy Trinity no ang drawing. Dibuog o sagot painting. Ngano ang painting unique kay ang painting unique kay dili kasagara nato nga makita ba kay ngano man no dili typical kay ang anak giila isip kordero. Asa ang kordero dia kana mang naa sa tuo. Natanawa yang heart di ba na ay Lamb of God dia kordero. Nga dayon ang amahan na ay mata no nagalingkod sa tunga no. Eye of providence. Dayon ang Holy Spirit sa lampati na asa sa pinakatuo magatubang mo dia nasa tuo ninyo. Kay ang normal gyud ang Holy Spirit na asa tunga. Ang amahan na asa tuo, ang anak na asa wala, at ang Holy Spirit na asa tunga, kay siya man ang gaban sa amahan o sa anak. Pero kani, wala iyang itapad, patunga niyang amahan, ibutang niya si Kristo sa tuo, ang Holy Spirit ibutang niya sa wala. So muna siyang dili typical. Muna siya ang Holy Spirit. Muna itong taga-pagtagad. Muna ni-commit na lang dito kang si Rafi kay pag maulaw man ko sa Roma nga gi-approve niya gikan ko dito na nanaad ko niya di ko motabang. So unsa atong hisgutanan ang atong topic karon usara lang ang topic Holy Spirit pero atong bungkago na ang Espiritu Santo sa Bible, biblical basis. Tanaw ko sa Bible, sa Old Testament, sa New Testament. Ikaduha dayon sa history. Unsa dayon hitabo sa history nganong nagkalalom ang pagtudlo sa Holy Spirit. Dayon ang bunyag diya sa Espiritu Santo kay kaning bunyag sa Espiritu Santo doktrina ni sa mga Protestante. Dugay nato ning gi-accept. Dahil sa atong gi-accept na dayon sa 1960s ato na dayon gi-incorporate. Bunyag diya sa Espiritu Santo, baptism in the Holy Spirit. Padar, gibunyagan mo itong gamay pa, tubig. Ang say kalahian na niya, atong explain niya. Kana natulo ako taga-pagtagad. So una ta sa Bible, naa ba ang Holy Spirit sa Bible? Klaro ba yun nga ang Holy Spirit persona? Dili. Wala itipaklaro na persona ang Holy Spirit diha sa Old Testament. Muna ang gibutang diha, mga palakbit. Buti pasabot, allusions. Kanang gisgutan, kita ra dayon mga Katoliko nag-ingon nga mao man day buti pasabot Holy Spirit ang tawag allusion, i-allude o mga pasabot ng mga meaning nga atong gimuan og meaning diya sa Old Testament. So una sa tanan, palaban ta og Catholic Biblical Encyclopedia. Naa sa New Testament ang mga editors dili sila authors, mga editors lang sila si John Steinmuller o si Catherine Sullivan. Nakita mo nga dictionary, mutan-aw lang mo, page 638, 1959. Kung sa gibutang diya, ang mga palakbit, mahitungod sa Holy Spirit o sa Holy Trinity diya sa Old Testament Testament, Ulag T. Nag-ingon nga ang doktrina sa Santissima Trinidad dili tin-aw o direkta nga padayag sa daang kasabutan. No? Sa Old Testament, dili gyud direkta nga gipaklaro diha. Apan adunay piho, certain o piho,
Pero certain ta nga ang mga kalakbit ng mga allusions may tungod sa kadaghan sa persona, tulog ng ka-persona, basta duha gani, daghan naman na, plural naman na siya. Tuluman sila, tulog ka persona sa usa ka Ginoo. So puti pasabot, plural na. So dili ka klaro no ningon ang Old Testament. Dayon gidugang pa dayon, wala ko'y referensya, wala ko tayo reference sa Daang Testamento ng Espiritu Santo ang third person of the Holy Trinity. Muna mo ang mga CFD, o tanawa na ang bala ang Trinidad, o pero naabag yun diya isulti sa Old Testament na naagad ang Holy Spirit na persona. So muna tingali, ang pagka-Diyos sa anak, klaro. Ipakita nga mao siya ang umaabot ng Mesiyas. Kung Mesiyas man si Kristo, ipaklaro naman sa Old Testament, o klaro gila siya nga Diyos pero ang Holy Spirit, klaro ba? Dili klaro. Munang nasa Isaias, naapod siya sa Salmo 109. Naadiya ang kinsa si Kristo isip Mesiyas. Apan walay referensya sa Espiritu Santo. Gusto pa ba mo tanawon na to ang mga teksto? Di na lang. Gusto mo? Kung atong tanawon, mo niya ang mga teksto. Ang teksto diha, natawag ka nato ang usa ka bata, dihatag ka nato ang usa ka anak nga lalaki, siyang magmando sa tanan. O nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kangturan. So klaro gid nga si Kristo, wala nga Hesus Kristo, pero klaro gyud nga ang anak sa Dios. Klaro na siya sa Old Testament. So mao gyapon na kanang Salmo Kapitulo 2, Salmo 109 about na kang Kristo. So ako na lang ang lakawan kay medyo taas-taas ra ba ni gamay kay gusto na ako explain gud sa inyo ha para masabtan ninyo unsa gid ang charismatic. Dayon nanapoy lain nga libro si Father Edmund Fortman. Ang Espiritu Santo wala giisip nga lahi nga persona. Wala ginagayong ba nga siya ang third person sa Old Testament. So gibutang diha ang Espiritu ni Yahweh usa ka makalala nga puwersa, no? Creative energy. Ang gahom ni Yahweh espiritu nga makahimo. So muna ang pag-ingon sa amahan, aduna untay kahayag. So ang gikan sa iyaha ang nigawas ang pulong. Aduna untay kahayag, ang pulong mao na anak. Kuni ang power dayon nga maghimo dayon kahayag, ang spirit dayon. Kaptan ko ninyo. So ang amahan, nag-ingon siya maghimo ko og kahayag. Adunay kahayag. Gikan sa iyang una-una o sa iyang kabubuton nigawas ang pulong. Ang tawag logos mo ning anak. Gikan din sa anak, naghimo dayon og kahayag good energy. Kanang energy nga naghatag og kahayag mo nang Holy Spirit. Muna ibuti pasabot ni Father Edmond. Usa ka makaluluwas sa gahom, no power nga makaluwas, katong kang Abraham, katong kang Moises, katong kang David, katong mga pwersa adto nga nagluwas, ningon ang simbahan mo utong Holy Spirit. Pero di pa klaro. Spirit po siya sa paghukom, spirit of judgment, charismatikong espiritu. Kaya nga naman, itawag siya charismatic na spirit, kaya panghatag siya gift. Iyang giingnan si Jeremias nga Jeremias. Himuon ta kang propeta ningon si Jeremias, Ginoo. Bata pa man ko. Ay pagkusulti ko diya ang mga tigulang maminaw ka. Ningon dayon ang Ginoo, sige lang. Kay tagaan ako ang imong dila o gahom. Muduol sa imo ang anghel, magdala og baga, kunya ang baga ipahid niya sa imong dila. So katong baga nga power nagipahid sa anghel sa baba ni Jeremias, naghatag og power sa iya para makasulti siya. Holy Spirit to. Pero dili klaro, wala gingon nga Holy Spirit gi baga gibitbit ni sa anghel butang sa baba ni Jeremias, pasok siya. Wala man gipaklaro sa Bible. Nag-ingon lang nga naghatag og
grasya para makasulti siya. Ngunang ang charismatic na ay gift of tongue. Father, tanan ba na ay gift of tongue? Naingon si Cardinal Pungar na atanan, pero ang uban wala kay nila ma-express. Ngunang himuon sa charismatic na gifted, iyang kwaon ang talent, kwaon ang charisma ba? Kanang healing, magkambal, nanak mo sa tanang tao, pero tago ba? So ang himuon sa charismatic, iyan ang ikwaon sa iyahan, tudluan siya baon sa pagpakita. So mo nang gitawag sa charismatic spirit, ningon si Father Edmond. Unya, usapod kay espiritu sa kinabuhi, kay makatag sa kinabuhi, kay anang Ginoo. Sige, paghimo taog-tao, kuha kog lapok. Nya, abog. Nya abog man, butangan na kog tubig, kay ang tubig kinabuhi man. So ang abog nga gibutangan niya og tubig nahimong lapok. Iporma din niya ang tawag clay, iporma din niya og tao. Wala may kinabuhi, gihuipan sa Ginoo. Paghuyop sa Ginoo, nabuhi ang tao. Katong huyop, Holy Spirit. Ningon si Father Edmond. So, espiritu sa kinabuhi, makapabag-o, sa kinahilatman. Ang tao dahil nga nasudlan, ma-change din ang iyang sulod. Na ay inner renewal sa iya sa ubos sa ilalong ba. So, muna ibuti pasabot. Kanipagod nga espiritu, propetikanhon pagyod, prophetic spirit ng ano man. Ang mga propeta kay ipang-atuan niya ang propeta na iyang ipangtandog ang propeta. Sige, magsulti mo. Nahimo din sila propeta. So mo nang kaning espiritu maghatag makasulti ta sa Old Testament. Nagidungagan pagud niya bisan kun kini nga espiritu kanunay nga gihilagway nga sa personal nga termino ingon og klaro kaayo nga ang mga sagradong manunulat, wala gyud naghuna-una nga mao ni buti pasagot. Kani among pagsulat sa Bible, ang pasagot ani, ang Holy Spirit naghuna-una sa mga Katoliko, wala. Wala maghuna-una ana ang mga writer sa Old Testament. Nga kani nga Spirit lang iyang ipasabot, Espiritu ni Yahweh, wala sila mapasabot na kani nga Espiritu, mao gid Holy Spirit. Kita ra nga mga Katoliko nga mobasa sa Bible nag-ingon nga Holy Spirit ni. Mao na ang tawag allusions. Mao na kung si FD ka, kung magtuon ka sa Bible, pagbantay-bantay sa iyong pagkutlo. Kaya ang mga Hudyo, wala sila naguna-una og Holy Spirit yun. Pero naguna-una sila nga si Yahweh, ang Ginoo na ay Espiritu. Kitang mga Katoliko nga nagbasa sa ilang Biblia, ang Old Testament, kita na nag-ingon nga, ang Holy Spirit na. So ang tawag, allusions. Kani dayon ta, mo ni pinakabanggiitan. Theologian sa Vatican to. Itawag siya theological architect. Okay, giplastar niya ang mga doktrina sa simbahan. Sila duha ni Father Karl Rahner. Ang iyang ngalan, Eve Marie Joseph Cardinal Pungar, Dominican OP. Nasa libro, ang volume 3, ang title sa iyang libro, I Believe in the Holy Spirit. Ang volume 3, katulungan ka volumes, ang volume 3, ang special na title, The River of the Water of Life flows in the east and in the west. Ang simbahan sa Sidlakan ug ang simbahan sa Kasadpan. Pinaagi sa tubig gagatag sa Spirit natukod ang simbahan. Mao na ito pasabot. Gipagawas atong 1983 pero 1970s pagyud ni. Pero in French man, so ang in English gipagawas 1983, naay mga pages diya, pages 3 and 4. Kinsa ang Holy Spirit? Mga pangalan, imahen ug simbolo sa Espiritu Santo sa Old Testament. Ningon si Cardinal Pungar, gininhawa no ruwa. Ang Ginoo ba naginhawa? Pag ginawa sa Ginoo, pag ayon sa Ginoo, ang iyang gininhawa niadto dayon sa kabuhatan. Sama sa langgaw na natupad ni agi sa katubigan. So ang Holy Spirit ruwa ang gininhawa. Unya katupong hangin pagsaka ni Moises sa bukid sa Sinai, ningon ang Ginoo, Moises no nako ana si Moises, Ginoo asa ka ana? Ningon ang Ginoo, ako ning panganod, ako ning hangin. Pagsaka ni Moises, naghangin-hangin dayon. Ang hangin, ningon si Cardinal Pungar, ang Holy Spirit. Katong hangin nga purting kusugag yun, nga makapatay ang tao,
ningon si Ikunggar, Holy Spirit. Kung sa pailaing ngalan niya, ang iyang ngalan, tubig. Ilabi na, buhing tubig. Mao na inigunyag, nag-ingon ang Roma, Father, kung magbunyag ka, ayaw ng holy water. Kung daga mga pari, bakabantay mo, holy water lang gamiton sa pagbunyag. Father, anong dili holy water ang gamiton? Kaya ang holy water, ipanalanginan at tunang Easter Vigil, Sabado Santo. Niya, pag mag-June na, October na, January na, pantos ng tubig. Nga naman, ibutang naman na sa balde, pag na sa balde ang tubig, patay na. Ang tubig nga buhit, katong magdagan sa sapa, na magdala og minerals, muna ay buhit na tubig. Muna, pag magbunyag ang pare, magkuha siya tubig ikan sa gripo. Ikan sa gripo, kaya ang gripo, gadagan mo na, running water man. Kung sa tubig dito, niya, wala ka man na blessingan, muna ay rason nga ang pare pag-blessing og tubig sa bunyag, panahon sa bunyag. Dapat, buhit din na tubig. Ngunang ang mga liturgists, mag-question sila, nganong daghang mga pari nga magbunyag gamit ang holy water, nga patay man na tubig ang holy water. Blessed, pero patay. Pero ang tubig nga buhay, ito yung gikan sa spring, gikan sa gripo, kwaon sa pari ito, yung panalanginan mo, igamiton sa bata. Kaya nga naman, inibunyag, mahimo man siyang temple of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit, ningon si Father Pungar, Cardinal Pungar, buhing tubig. So another nga simbolo sa Holy Spirit, kanang buhi nga tubig. Ang kanang gamiton sa bunyag, kanang tubig nga gibubo, Holy Spirit. Lain pagyud nga ngalan sa Holy Spirit, kalayo, mga dila sa kalayo, naa siya sa Acts of the Apostles, chapter 2, naabot siya sa Isaiah, chapter 6, verse 6. Unya, lain pa mga simbolo sa Espiritu Santo nga, gigrupo ni Cardinal, tubig, kalayo, hangin, haguros sa hangin. Nahisakop ngadto sa kalibutan, sa kinayahan. Mangutana ta, kalapati, kanang anointing, chrism, tudlo sa Ginoo, kanay tudlo daw. Dayon, unsa pay lain, silyo, gugma, gasa, kalinaw. Timan iya ang awagan ninyo. Naay porma ang tubig? Wala. Ha? Wala. Ibutang nimo sa baso, magporma sa baso. Ibutang nimo sa plato, magporma sa plato, kay liquid man. Ang kalayo naay porma, dili kay galiw-galiw ang kalayo. Usab-usab ba? Magpundo, diyo kapod. So di ka makaporma, di ka iso gidrawing mo ang kalayo, diyo klihok man. Kanang hangin, madrawing nimo. So, kanitanan, tubig, kalayo, hangin, haguros sa hangin, silyo. Makita, ang gugma, makitaan ba? Ang gugma, dili makita, pero makita ang gugma sa duha ka tao na gugma ay. Pero ang gugma, di makita. Ang silyo, dili makita. Pero ang silyo, pag gamito na sa sekretary, yan ang iana sa papel, o kanang certificate sa bunyag, sige, silyuhan ako ha, kay papirmahan akong father. Silyuhan ako una, makita na dayon. Pero sa wala pa siya gipansak, di makita ang silyo. Silyo, gugma, gasa. Ang gasa di gapon makita, pero kung imo nang ihatag, makita na. Nya kalinaw, makita pa nimong kalinaw, di mo makita ang kalinaw, pero ang mga tao kung makinigugmaay sila, di sila magsumbagay, di sila magmarites, makita nimo nga nang kalinaw. So kanitanan ng mga simbolo sa Espiritu Santo, walay porma. Sama ang Espiritu Santo, lisod pormahon. Muna ibuti pasabot ni Ikunggar. Lisod siya pormahon. Muna ang gigamit ng mga simbolo, walay klarong porma. Pero madruwing, mahatag, makitaan. Dayon, biblical scholar yapon, ada puro lagi na mga biblical scholar sa Bible po nanta. So kana, biblical scholar yapon siya sa Ephraim Spicer. Nag-ingon siya, kada bitaw mo ingon ang mga Katoliko nga naako ng Holy Spirit naako no ang Holy Trinity sa pagbuhat sa kalibutan. Kay ningon ang mga CFD, naabid ang Trinity oy kay ningon ba ang Ginoo sa Genesis chapter 1 verse 26. Buhaton nato, buti pasabot nato man. So buti pasabot tulo sila naghimo. Kita nag-interpret. Pero unsa interpretation sa mga Bible scholars sa Old Testament, muna yang ingon. Pagbantay mo, ingon siya, ano man,
Kanang komentary sa verse 26, ningon siya, busa ang punto sa isyu, mao ang gramatika. Grammar daw na sa mga Hebrew. Kay kung magamit ka og plural, gamiton nimo ang plural, Elohim, mas formal. Mas kung magsulti ka ba niya, daghan imong gamiton, mas formal daw na sa Hebrew. So muna, buti pasabot sa Old Testament, ang Ginoo usa ra gyud. Pero ang mga Hudiyo kung magsulti sila, magamit sila plural. Kaya nga naman, kung plural lang gamiton nga word, formal siya. So muna, kung kita nga mga Katoliko mag-interpret sa Old Testament, sudlan nimo ang kinabuhi sa mga Hudiyo, nya moingon ka, naagid ang Holy Trinity sa Old Testament. Wrong. Kaya ang buti pasabot sa Old Testament, usara ka Ginoo, ang iyang gamit, nato. Plural, no nato. Maghimo ta. Maghimo na ta. Nato, plural man na. Mas formal siya. Kung anong babantay-bantay ta. So, buti pasabot, ang mga Hudiyo, nag-ingon sila na usara maging ang Ginoo. So, muna iyang interpretation. Dahil dungagan pa niya interpret, ingon siya, dinhi ang Dios nagtumong sa iyang kaugalingon. So, sa pagsulat sa Bible, ang Ginoo, iya gihimong aktor iyang kaugalingon, gibutang niya. Mahimong mag-asoy sa mas formal na pagplastar sa plural. Ang Ginoo mismo, formal man ko, Ginoo man ko, akong gamit plural. Munang nato. Munay buti pasabot. Buhato nato ang tao. Kanang nato diha, dili gina pasabot Trinity. Nganong nato ang gibutang diha kay ganahan ang Ginoo kung magamit ang formal na tawag. Tanawa nato, babae ug lalaki. Gikan sa gusok sa lalaki, gikuha ang gusok niya gihimong babae. Nya ang kamot sa Ginoo, kanang gikan sa gusok sa lalaki, paingon sa nahimo siyang babae, ang power ana, kitang mga Katoliko moingon ta, ang Holy Spirit. Atong tanawon. Kanang kuya atong kusgan ang volume ha. Ang kanang operator sa sulod. Ang Holy Spirit. In the beginning, God created the heavens Holy Spirit. and the earth. And God said, "Let there be light." Kanang siga Holy Spirit. And there was light. Then God separated the water and the sky. He formed the seas and the land. Then he covered the land with trees and plants. Then he filled the world with all the creatures of the sea. Of the air. And all the creatures of the ground. And then he made Tao dayon gikan sa lawas. us to live in paradise. So katutanan nganong nang gawas tutanan tungod sa Holy Spirit. Kinsa gigamit sa Ginoo sa amahan para manggawas sila ang pulong ang anak. Tinaagi sa anak ng Holy Spirit na may nagpagawas. Naay kaya, naay tubig, naay isda. So ningon ang mga commentator nga Katoliko, Holy Spirit to sa Bible.
Pero ang mga Hudyo, maingon sila, wala may nagpasabot ng Holy Spirit, pero si Yahweh na ay Espiritu. Kitang mga Katoliko, lagi nag-ingon man mga si Yahweh na ay Espiritu, kaming mga Katoliko, ang pasabot namo sa Old Testament, maotong Holy Spirit. Muna klaro na pagkasulti. Dayon, nagdugang pa dahil siya diha, kanang kung sa Bible, kanang tulog ka bisita bitaw ni Abraham, tay tulog ka mga lalaki nagbisita. Maglibog to magbasa. Kasi kanang bisita mga anghel ba gyud tulog ka buok. Ang mga Katoliko, mga CFD, mingon sila do ang Holy Trinity na. So iyang dimension kung Holy Trinity ba gyud. So nag-comment si Spicer, ingon siya, ang pagpakita sa tulog ka estranghero, strangers, atubangan sa tulda ni Abraham, nga murag wala na ilang asa sila gikan. Nakurat si Abraham, apa naulian dayon sa iyang kakurat. O ang iyang pag-abi-abi, iya mag-welcome ang tulog, taga-asa dahil mo. Mapod magsabak, taga-asa sila. Ibisita lang. Nya, ang pagduda ni Abraham, nahinay-hinay, kawala. Wala pa niya mahibaluan ang pagkatao sa mga estranghero. So di gud klaro kung Holy Trinity bagyod ning tulog ka mga bisita ni Abraham o kung ang klase sa ilang buluhaton sa plural. Nganong nanganin ng mga tawhana unsay gipatrabaho unsay trabaho din nila. Unsa bagyod sila mga anghel o Holy Trinity. Ningon si Spicer nga nag-study sa Old Testament, wala nang makasabot sa Holy Trinity. Kita ra mga Katoliko nag-ingon nga Holy Trinity na. Pero ang mga gasulat sa Bible sa Old Testament, dili Holy Trinity ang ilang pasabot. Pero kita nga mga Katoliko nga nagbasa sa ilang Biblia, ang Holy Trinity na. So buti pasabot ang Holy Trinity na nasa Old Testament pa lang sa pagtuo sa Katoliko. Mo ni common nga depiction gid sa Holy Trinity. Kani ang Holy Spirit. Kani ang Amahan. Kani ang Anak. Isa kasi sa langit ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Narang Amahan, mao ni ang tuo sa Amahan. Nya dayon nagigugmaay silang duha, Amahan ug Anak. Ang nagban sa ilang pagigugmaay ang Holy Spirit, mo nang nasa tunga. Mo nay kumon. Katong ganina, katong isugod nato, dili to kumon, mo nay kumon. Tanaw nato ang bisita ni Abraham. Kaya nikatawa mo si Sarah. Nikatawa si Sarah ba kaya nag-iyon niyang bisita, Abraham, imo man lang giatiman og maayo. Sudod mong balik, imong asawa mga anak na. Nikatawa si Sarah. Ang nagsulti, ang tulog ka mga bisita nga strangers. Abraham, ay mga bisita tulog ka po. Abraham. Nalibog sa graba, kinsa yung tulog. Sinsa magani sila mga anghel, asa sila gikan. Kung nagalibog sa tulog ako, yan i-welcome. Welcome, Lord. Nadua-dua pa siya. Please, join me. Bring water. Prepare food for our visitors. Have you traveled far? Yes, a long way. Pero sila mag-iyon asas lagikan. Abraham, where is your wife? Asa Sarah. Di man siya kaanak, tigulang naman siya. In her. Next year, Sarah will have a son. Katawa siya, tigulang naman siya. Why do you laugh?
didn't love. You did. And when you have a son, you will name him Isaac, which means laughter. Thank you for your hospitality. Lakaw na sila. We must go. Can I help you on your way? Where are you going? To decide the fate of Sodom. So, kita ra mga Katoliko nag-ingon nga ang pag-ingon sa Ginoo maghimo taog-taog Holy Trinity. Katong bisita ni Abraham na tulo ka mga estranghero, kita nag-ingon nga Holy Trinity. Pero ang mga Hudyo nga nagsulat, ingon sila dili Holy Trinity ang magpasabutan na. O kita mga Katoliko nga nagulawon silang Bible o nagamit silang Bible hantod karon, mo na ang Bible nila, Hebrew Bible mo na itong Old Testament. So kita mga Katoliko nag-interpret sa paghimo sa kalibutan Holy Trinity. Bisita ni Abraham, Holy Trinity. So kay namay Holy Trinity sa paghimo sa kalibutan, namay Holy Trinity katong bisita ni Abraham, so naay Holy Spirit sa pagbuhat sa kalibutan, naapoy Holy Spirit sa bisita ni Abraham. So kita nag-interpret sa Old Testament. Pero ang mga writer ng mga Hudyo nga dili mo tuog Holy Trinity, wala sila nag-intention ng Holy Trinity na. Pero kita mga Katoliko nagtuo nga sa pagsulat nila ni Ana, ang Holy Spirit, nag-inganyo nila isulat na. Butangi si Yahweh ang Espiritu. Kaya kaming mga Katoliko, kung mabasa niya na, kanang Espiritu ni Yahweh, ang Holy Spirit na. So, buti pasabot, sa una pa, na ang Holy Spirit. At ta sa New Testament, dili na ako tagsa-tagsa ang New Testament, puro na lang ni video clips, upat kabuo, nga asa ko ng Holy Spirit sa New Testament. Kaya sa New Testament, klaro na yun nga, naagad ang Holy Spirit. Sa pagbunyag ni Kristo na ang Holy Spirit, sa transfiguration ni Kristo na usab niyang dagway na ang Holy Spirit. Sa Pentecostes na ang Holy Spirit. Katong before si Kristo musaka sa langit, mikayab sa langit, gihuipan niya ang iyang mga disipulo og Espiritu Santo. So, upat ka mga dagko nga event sa kinabuhi ni Kristo na ang Holy Spirit. So si Kristo ang Holy Spirit gauban kang Kristo sa New Testament. Father, klaro na ba sa New Testament ang Holy Spirit? Klaro na. Atong tan-awon isa-isa. Una ta sa pagbunyag. Tan-awan ninyo asang Holy Spirit. Asa ang Amahan. Ang pagbunyag ni Kristo sa sapa sa Jordan. Jesus of Nazareth, I baptize you with water for repentance. Simbolo sa Espiritu Santo tubig. Usap na naog siya. Gamit man ang tubig. Gawas siya. The love of God. Na ang Holy Spirit sa pagbunyag ni Kristo. Ikaduha sa Bible, kanang transfiguration ni Kristo, nisaka sa Kristo sa bukid, na nausap iyang panagway. Nakitaan siya ni Pedro, ni Juan, o ni Santiago, na nausap iyang gagway. Transfiguration, August 6 ang fiesta. Saka sila sa bukid. Then Jesus took John and James and Peter with him and went up the hill to pray. Transfigured din si Kristo. While he was praying, his face changed in its appearance, and his clothes became dazzling white. Suddenly 2 men were talking with him. They were Moses and Elijah, who appeared in heavenly glory. You will fulfill God's purpose. Holy Spirit na. You will die in Jerusalem. Dala niya si Abraham, si Elijah o si Moses. Nakita silang tulog. Nausap ang dagway ni Kristo.
As they were leaving, Peter said to Jesus, Master, how good it is that we are here. We will make 3 tents. As Peter spoke, a cloud came and overshadowed them, Wonderful Moses. and the disciples were afraid. Ang amahan A niya voice came from the Amahan. cloud saying, "This is my son, the chosen one. Listen to him." So, ang Holy Trinity, ang Holy Spirit, nagpaputi sa sanina ni Kristo. Ikatulo, sa Bible, kanang pagkabanahon ni Kristo, absent si Thomas. Si Tomas na apostol, absent. So, katong napulo ka mga apostol, kay patay naman si Judas. So, unsi sila, absent man si Tomas, so napulo ka buok. Mga babae dayon, silang Mary Magdalene. Atubangan sa mga apostles, gihoy pa ni Kristo ang iyang mga apostoles. Si Mary Magdalene, yung unang ipakita. It was late that Sunday evening, and the disciples were gathered together behind locked doors because they were afraid of the Jewish authorities. Then Jesus came and stood among them. Peace be with you. After saying this, he showed them his hands and his side. The disciples were filled with joy at seeing the Lord. Jesus said to them again, Peace be with you. As the Father sent me, so I send you. Then he breathed on them. Gihoy pa niya, hangin. Dawat ng Espiritu Santo. Receive the Holy Spirit. If you forgive people's sins, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven. Anong importante ni? Importante ni kay si Jesus Ginoo. Kay sa Old Testament, ang Ginoo ron may makahuyop sa yuta. Nabuhi ang yuta. So kaning Kristo nga naghuyop sa iyang mga disipulo, Ginoo pud kay mao man himo sa iyang amahan, gihuy pa niya ang yuta na nabuhi. Si Kristo pud yang gihuy pa ng mga apostoles. Ang amahan nga naghuyop ug si Jesus nga naghuyop o Ginoo. Kaya makahuyop man o kinabuhi, makahuyop pag Spirit. Ang last dayon, katapusan kaning Pentecost, mo ni pinagkakuyaw kay Kristanan. Ako, nagtuon kong church history, sa tanang yung hitabo sa simbahan, kanigi pinaka the best. Ato ning sa Ulugon, karong, karong sa Ulugon ni siya, no, ang Pentecost. Muning nahitabo. Muning karo-karo yun sa ang Holy Spirit sa New Testament. Pentecoste, nag-pesta sa mga Hudiyo. Dagan silang mga halad. 10% sa ilang mga ilang halad. Pentecoste. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth Ang as mga it is in apostles, heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts as we also forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. trabaho sa Holy Spirit. Pentecost.
bunyag, no? Ang bunyag sa Espiritu Santo. Muna itong pinaka-topic yun. Now we can. So atong balikon, at atong isummarize, muna yung upat ka buok. Upat ka mga dagko nga instances sa Bible, sa kinabuhi ni Kristo, na nagpakita ang Holy Spirit. Gawas na nagpakita ang Holy Spirit, napod ang Amahan. So kanagod, upat ka buok. Major gida siya nga mga teksto nga naang Holy Spirit sa Old Testament. Klaro na gid na. Sa Old Testament dili klaro. Pero sa New Testament klaro gid nga Holy Spirit na gid, wa na gid pagduda pa. Wa nay sayop sa pag-interpret o unsay puti pasagot sa nagsulat. Ang nagsulat mismo ingon Holy Spirit gid ang gisulat. O na. Ato na nalaktawan dito dayon ta sa mga erehis. Father, unsa na mga erehis nga dili mo simba, dili no. Ang mga erehis katong gatudlo dili mao. Ang ilang gitudlo ang tawag erehiya. Ang tao nagtudlo og dili mao erehis, no, heretic. Ang usa sisma. Ang sisma kanang mabungkag-bungkag nga simbahan gikan sa Katoliko ni bungkag ang SDA, no, ang SDA Schismatic Church. Ang simbahan nga ni bulag. Mga sisma. Dayon ang mga konsilyo sa simbahan pagbabungkag ani ang simbahan, ang simbahan dahil matawag meeting ta, ang tawag councils. Kaya nga naman na may crisis, na ay crisis, na ay problema ba? Nga, pinaagi sa problema, na-plaster ang pagtulunan kinsa ang Espiritu Santo. Una, sa unsang paagi si Jesucristo ng Espiritu Santo na himong Dios. Walay problema, walay question ng Amahan Dios. Old Testament, klaro gid na ang Amahan Dios. Ang pangutana, giunsa sa anak pagka Dios o giunsa sa Espiritu Santo pagka Dios. Nganong dili tulo ka Dios, nganong usa ra ka Dios. Nganong ang Amahan Dios, nganong Espiritu Santo Dios, ngano ang anak Dios. Pero ngano ang Amahan dili Espiritu Santo. Ngano ang Amahan dili siya anak. Ngano ang anak dili siya Amahan, ngano ang anak dili siya Espiritu Santo. Pero ngano ang anak Dios. Ngano ang Espiritu Santo Dios. Nganong Amahan Dios, nganong silang tulo ta ka bukan ko sa ka Dios. Kana ang question. Tinagdako gid ang question. So, nahitabo ni anak na ay crisis. Ang crisis kana nganong Dios na pero dili siya amahan ug anak. Kana nganong Dios siya pero dili siya amahan ug anak. So ang crisis upat ka buok. Arianismo, semi-Arianismo, Wakinismo o Filioque. Ato nang usa-usahon. Ako lang gimubo para dili kayo maglibog niya sayon na sabton. Kinsa din ng Arios, kinsa din ng Joachim. Mga tao na sila, mga erehis. Gikan sa ikaduhang siglo, no, buti pasabot 100 plus AD, no. Second century. Gikan sa 101 paingon sa year 200 ang tawagan na second century, ikaduhang siglo. Gikan sa ikaduhang siglo, ang Kristohanong panghuna-una sa mga Katoliko, misulay pagpanulikod, ganuman, nanalipod sila, nag-defend sila kay na may problema. Ilang gidepinsaan sa Bible nga ang Ginoo usara, no, monoteismo. Mono usa, teismo Ginoo. Usa ka Ginoo. Mo man lang sa Bible, usa ka Dios. So ilan ang i-defend? Unya, nag-ingon ang bunyag. Kaya magbunyag ta, Trinity man, nagatuwa ako sa Amahan, nagatuwa ako sa Anak, nagatuwa ako sa Espiritu.
kung saan ilang heresiya. Mo ni bantayan niyo niya kay ako mga pari kadunggan. Naingon nga ang Old Testament panahon sa amahan. Agoy mga nagkakaroon seminar na ingon nga ang Old Testament motong time sa amahan. Ang New Testament ug ang time sa simbahan mo nang panahon sa anak. Ang time sa Holy Spirit kana sa umabot sa future. Pag imo nang itudlo, i-release ka. Iman. Old Testament para sa amahan, New Testament para sa anak, ang simbahan ng future para sa Espiritu Santo. Kung hindi itudlo ni Joaquin. Tungod ni ini na mo siyang i-release. Kung sa'yo nahitabo, ipatawag o ipanguluhan ni Papa Inocencio Ikatulo, pag-meeting ka, kaya naay mga Joaquinites, nagtutos lang dili mao. Kaya mamahan kuno sa Old Testament, ang anak kuno sa New Testament, ang simbahan kuno ang Holy Spirit. No. Old Testament na silang tulo. New Testament na silang tulo. Sa future na silang tulo. Dili sila pwede magbulag. Isa kung saan panahon na. Ingon si Papa Inocencio. Pero kung sa'yo ipatawag, ikaupat na council sa Lateran, as 4th Lateran Council sa 1215. Kung sa'yo disputan, crusade, krusada, reforma sa simbahan, mga Jew, then ang heresy katong Joaquinites, dayon ang mga laigo. Ang mga laigo, pwede na magtutlo. 4th Lateran Council. Mga dokumento, 71 papal decrees. Dahil katapusan, filioque. Father, kung saan filioque? Ang filioque Latin. 1054. Tungkol sa filioque, natunga ang simbahan. Ang katunga sa wala, sa kasadpan, Catholic. Ang katunga, Orthodox. Ano man, wala makasinabot. Pero sa katunga, July 16, 1054. July 16, pista sa Carmel. Sa Greek ang Orthodox, ang Latin, ang Katoliko, dahil ang transition sa Cebuano. Ningon ang Greek, kaitis. Sa Latin, etne. Sa Cebuano, kung di masabot, ubdiha. Sunod, ang Greek, tanawa, Espiritum Sanctum ang ingon sa Latin. Ang ingon sa Cebuano, ang Espiritu Santo. Pariha, pariha. Sunod, pariha, pariha. Dominum et vivicantem. Ang Espiritu Santo, Dios, o maghatag sa kinabuhi. Ang Ginoo, o maghatag sa kinabuhi. Equal, pariha, pariha. Ang Greek, o ang Latin, qui ex patri filioque procedit. Ang Hebrew na ako ay wala sa Greek. Ang Espiritu Santo nagalikan sa amahan, wala iiwan. Ang abot sa Latin, ang Espiritu Santo nagalikan sa amahan o sa anak. Father, sa anak, nagalikan ng kuwian, ang filio, anak na lalaki. Nagalikan ang Espiritu Santo sa amahan o kanang kuwi. Sa amahan o sa anak. Dire, wala anak ni kuwi. Pangutana, ngano gibutangan sa Latin nga sa Greek wala man. Kaya ninyo na sa papagutangin. Kaya mo na sakto. Kaya kani dili ni mao. Sa Bisaya mo ni. Kinsa nagagikan gikan sa mga mo na sa Greek. Igiduwagan man sa Latin o Greek, kana Greek, filioque o sa anak. O que sa anak, filio. Filios ba? Filio ika, at alak sa filio. Babae naman, bukayon, pilih di kira filio man, filio anak na lalaki. Dayon, pariha pa sa ubos, kui kung patri filio, yes pariha. Uban sa amahan sa anak, ang Espiritu Santo, uban sa amahan sa anak, ang Espiritu Santo, gisimba siya o himaya. Kanya, siya misulti pinagi sa mga kupita. Pariha yung tanan. Pariha, pariha, pariha. Kung siya nakalahi, kanala yun ang gawin. Busa ang problema, failure ko eh. Ang gilugang sa Roma. Kung tungod yan, ano mo ng mga taga-sidlakan, dinamon na manawag, kaya wala ka pag-meeting. Sa Nicaea, wala na isbuti. Sa Constantinople, wala na isbuti. Ganong pag-transit nyo sa Latin yung ibutangan, yung sa
musugod nga, dili musugod ang Espiritu Santo gikan na samahan. Niyo Katoliko, dili musugod ang Espiritu Santo gikan na samahan. Kami mga Katoliko, nag-iyon ang Espiritu Santo gikan sa amahan o sa anak siya, gikan ang kusip. Gikan siya, dua ay gikanan, dili usara, kami usara ng gikanan. Niyon ang Biblia ko, musugod, di ba? Biblia nga ito, huwag na ilabot. Niyon ang Latin, wala na pasabot na pag-meeting nato, wala na apil. Wrong. Ibugal lang mo na kayo muna, correct. Huwag kita magkasinabot, mag-okay, muna yung mga Orthodox. Naa sila sa East. Itong sila ng Baptista. Ang mga pari, magkatipan yung sa panagpipig sila, itong bilawan. Importante ni kay hantod karon, kaya kung tawag kasinabot. Muna, pagtulunan sa Espiritu Santo, gikan sa mahal. Muna, pag-abot kang Santo Tomas de Aquino, yan, i-explain. Si Thomas Aquinas, ang pagkikitan, magdala siya ang libro, Bible at ang simbahan ng Pilipin. Muna siya, muna ang Holy Spirit. Muna sakto, muna sa Katoliko. Tanawa ang simbol sa leche. Basta gani, Espiritu na tulang, person. Basta gani, araw na tulang ang straight, dili putol-putol, procession. Kana ganing putol-putol na araw, relation. Tanawa, amahan, persona. Anak, persona. Espiritu Santo, persona. Puro persona. Asa gikan ang anak, gikan sa amahan. So, ang anak, gikan. Kaya ang araw, straight man, possession ang tawag, possess. Nagigikan. Ang anak, nagigikan sa amahan. Dayon, ang amahan at ang anak, sila tuha, nagigikan ang Espiritu Santo. Ay ang Greek, hindi naman sila, nagigikan ang Espiritu Santo sa amahan lang. Wala mo ng anak. Wala sa ila, wala yung araw na. So, ang tawag na ng amahan palingon sa anak, generation ang tawag. O gianak sa amahan, generation. Ang amahan o ang anak, ipagawas ng Espiritu Santo ang tawag, inspiration. Dayon, ang Holy Spirit, model siya sa anak, o sa kayang amahan ang tawag, common inspiration, position. Kung model ang anak o ang amahan sa Espiritu Santo ang tawag, common inspiration. Muna pastor. Atong tanawon. Pag-experience ka sa Aquinas. Muna na yung Katoliko dogma. Talking about the eternal derivation of one person from another. The Son proceeds from the Father, and the Spirit proceeds from the Father and the Son. The Bible gives us a major clue as to how we can think about this mystery of processions in God. In the opening chapter of John's Gospel, in John 1, in the first lines, we read that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Now the word in Greek there is logos, which can mean something like concept, or rationality, intellectual and spiritual thought. So in the beginning, before all time began, you might say, there's the Father and His Word, His rationality, His wisdom, which proceeds from Him. Jesus says in the same Gospel, I proceeded and came from the Father. And if you follow this line of thinking, then it makes sense to think about the Holy Spirit as analogous to love. When we first come to know something, we can then begin to love something. You can't love what you don't know, but if you know something, you can begin to aspire to love it. And so, if the Son of God is the eternal Word and Logos from the Father, who proceeds from the Father eternally, then the Spirit can be thought of as the divine love, who proceeds from the Father and the Son. God first knows Himself eternally, and knowing Himself, He begets His eternal wisdom and Word, and then God loves Himself and His Word, and the Spirit is the love that spirates forth from the Father and the Son. When we start to think about these eternal processions, then we can start to think about real relations in God. This is the classic terminology. There are real relations between the Father and the Son, and between the Father and the Son and the Holy Spirit. The relations are relations of origin. The Father is related to the Son as the one who generates the Son eternally as His Word. The Son is related to the Father as the one originating from the Father eternally. The Spirit originates eternally from the Father and the Son as their spirated love.
and so he is eternally related to them. From this kind of thinking about processions and relations, we can develop the idea of persons. The Father is the person who is the origin of Trinitarian life, who eternally generates the Son and spirates the Holy Spirit. He communicates the whole life of God, the essence of God, to the Son and to the Spirit, so that they possess all that the Father has. The Son, in word, is he who is eternally generated by the Father, who proceeds from the Father, and who with the Father spirates the Spirit. The Spirit is the eternal person who is spirated love, subsistent love, spirated forth from the Father and the Son. Why do we speak of generation? Clearly we don't mean the eternal Son of God is physically generated from the Father. The eternal Son of God is the Word of God, or concept, you might say, by analogy, reason. The beginning in question is immaterial, but the notion of sonship suggests the communication of a nature. A father communicates to his son the human nature that the Father has, but the Divine Father communicates to the Divine Son the divine nature, which is wholly immaterial. This immaterial begetting, this communication of divine life, is analogous to the formulation of a concept in our minds. You think out what you are in a word, in an idea, in a concept. Now in us, a concept is a very flimsy thing. It can come and go. It's a little property of our being. But when the Father conceives the Word, he transmits to the eternal Son to have in himself the fullness of the nature. Sa nalakawan diya bigay na akong hagit. Sakramento sa bunyag sa espiritu o bunyag sa tubig. Ikaduha dayon simbahan na sinudal. So ako ay taga last na naman. Kung mabunyag ka, ang tao sa dili pa siya magpabunyag, ibunyagan siya sa Espiritu Santo. Pagka diyon siya magbunyag sa Espiritu Santo, hindi ka nakita. Ang Espiritu Santo mutandog sa tao sa bilikanan ng ingon, kabunyagi ang inyong anak. So, ang Espiritu Santo nabunyag sa magtiayon na nagtipid silang bata. Pagka Sabado, mga sila sa parokya, mahangin sila na si Padre, wala na ba nagmisa. Kung sa inyong tuyo, kung tanang sekretary, pagpabunyag kung takmin, ngayon ang sekretary, mag-seminar para ba mo? Ang seminar, nagpasabot sa sekretary, ang sakramento sa bunyag, kanang bunyag sa tubig. Mag-seminar mo, kay tudluan mo kung saan ang bunyag sa tubig. Buti pasabot, sa di pa sila mag-seminar sa bunyag sa tubig, ibunyagan na sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo may nagtuklog din ang atong sa simbahan, pabunyag ko sa tubig. So mo nang dubli, bunyag sa Espiritu Santo o bunyag sa tubig. So magunag termi ang bunyag sa Espiritu o bunyag mo follow na tayo ang bunyag sa tubig. Father, kanang seminar lagi, tawag lagi, maghatag og seminar, ang luma, maghatag og seminar, karis, maghatag og seminar, ay tungkol sa bunyag sa Espiritu Santo. Padre, kung mag-seminar may, mag-worship may, bunyagan lagi sa Espiritu Santo, ningon si Ekong Gardili. Pag bunyag ninyo, before mo ibunyagan sa tubig, ibunyagan mo sa Espiritu Santo. Pero, panahon sa seminar, training, ipasabot sa karis speakers, karis personnel, karis nga mga speakers o maghatag og talk. Ipasabot na tanang nga binunyagan, nabunyagan na sa wala pa sa bunyagan sa tubig sa Espiritu Santo. Ang himuon sa karis speakers, taga-apagtagad ni, ipasabot ni, na dili lagay ang mga charismatic ang bunyagan sa Espiritu Santo. Tanan dahil magtutuo ng ibunyagan na bunyagan sa Espiritu Santo. So ang purpose sa karis na tudluan ang mga paminaw, ang nag-seminar, tudluan na sa wala pa tayo bunyagi sa tubig, ibunyagan na tayo sa Espiritu Santo. Niining seminar, ipasabot ang Espiritu Santo, ang liyo sa Espiritu Santo, ang serbisyo sa Espiritu Santo, ang gasa sa Espiritu Santo, maghihatag. Munang naay gasa, gift of datan, gift of healing, muna yung ipasabot ni Ikunggar. Na ang seminar, ni si Pope Francis, sige, i-approve na ito ang CARIS sa 2016. CARIS personnel,
charis speakers, adto mo sa simbahan, adto mo sa katawan, ipasabot kung saan bunyag sa Espiritu Santo. Kaya ang ibunyagan sa Espiritu Santo, tanang magtotoo, dili lang mga charismatic. Busa, ningon si Pope Francis, kamong mga charismatic, kamong nakabasa sa inyong gasa sa pagbasa at bunyagan mo sa Espiritu Santo, magtabang ang tanan o pagpasabot na ang tanang magtotoo nakadawat sa Espiritu Santo. Kaya ang bunyag, duha, bunyag sa Espirit o bunyag sa tubig. Ikaduha, katapusan, simbahan ng sinodal. Sa sinodal, anong apil ang mga tao mag-apil sa meeting? Anong dili lang pari o bisya? Kaya ang tanang mga tao, tanang tao, kanubaran, matapusan ninyo, ibunyagan mo sa gamay pa mo sa bunyag sa tubig. Sa wala pag-bunyag sa tubig, nakadawat mo sa bunyag sa Espiritu. Ipuyo ang Espiritu Santo sa inyo ha. Mao ni rason na inyong pinikanan niya sa simbahan, magagangin sa pari. Father, pagbunyag di karong fiesta, pwede ba ang pari, sige, pag-seminar mo, ano man, nadawat na ng Espiritu Santo. So tungkol kay tanang magtotoo na nakadawat sa Espiritu Santo, busa, hindi mo sa simbahan, na ay katungod sa simbahan. Muna sa meeting, dili lang pare, kundi apil ang tanang tao na timpo sa Espiritu Santo. So muna ang simbahan karon is Pope Francis sinodal. Di lang pare, kundi tanan, bata, tigulang, tambok, niwang, babae o lalaki, maestro o manggunahay, kana abogado o driver sa liga, tanan kay namay gasa sa Espiritu Santo, apil sa simbahan. Unang tanan, tawag sa simbahan, tawag simbahang sinodal. Daghang salamat sa tanan, mayang kadlaw.